Lapu-Lapu City LGU miluwat og cease and desist order sa gihimong development sulod sa Zyrena Mactan Resort human masusi ni Mayor Junard Ahong Chan ang dapit niadtong milabayng semana ug nasuta ang mga kalapasan. Ani ang report. Karon lang yung hapon, giserve sa mga sakop sa Task Force Against Anti-Illegal Business Operations ang cease and desist order ngadto sa kasamtangang nag-operate sa Zyrena Mactan Resort. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, human niya ma-inspect ang naasoyng property ni adtong milabayng Huwebes, nasuta niyang may gihimong riprap o reclamation habig sa dagat sa maong resort nga walay permit. Naabdan sa mayor, uban ang Task Force Against Anti-Illegal Business Operations nga daw may nagtrabaho pa sa dapit kay wa pa hingpit nga nauga ang gitrabahong riprap. Gani nakadawat og video ang buhatan sa mayor sa aktong pagtrabaho sa riprap sulod sa naasoyng property. Kay karon gani naghimo tag natay coastal road, we cannot implement without the clearance from the DNR and the PRA. How much more sila? So they will pass first from the city. Kinahanglan sila foreshore list. Gawas ni ini, nasuta usab sa mayor nga may gi-construct nga building ug swimming pool sa resort nga walay permit. Gipasabot ni Chan nga di manginlabot ang dakbayan sa isyu sa kasungian sa duha ka management sa resort kay ang korte na ang morisolba ni ini. Apan naaghat lang siya nga personal nga susihon ang resort kay naalarma siya sa video nga gipost sa social media page sa Zyrena Mactan Resort di nakita ang pugsanong pagsulod sa mga armadong tao nga may dalang mga tag-as nga armas ug na nagsulubog bonet. The last time nga kita ko ginato katong kang Digamo, Governor Digamo. In our part, because as I said, no, this is the first time that I saw na ingon-ani nga incident. Isip City Mayor ug pangu sa Regional Peace and Order Council, bot ipasusi ni Chan ang identity sa naasoyng mga armadong tao. Mato ni Chan, kung basihan ang video, daw man nagkailara ang mga gwardyang nakaputi og uniforme nga nagwardya sa gawas sa resort sa mga armadong lalaki nga pugsanong misulod sa resort. Hinuon sa inisyal nga kasayuran nga nakuha ni Chan, managlahi ang agency sa duha. Apan buot niyang sutaon kung si kinsa ang utok sa hitabo. Mo niya to tan-aw no ang dokumento siguro ang papilis kinsa ang nag-hire katong mga nakabunit sa naa sa based on the katong information nga paibaw na to different agency. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.